Captain! Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Inteng, anya jay madamdamag ko. Asaan ka nun akayat dakwarog nga agronda? Oh, nakadamagam iti dayta. Kadagiti ko kumarik Awan mo't madamdamag ka. Ay damagam ka ni kwarog no apay. Ay, saan naman balin, di dagrunda. Ay damagam nga rod kan kwa. Ay, anya langan ti maibaga dagiti tattao. No saan da nga agronda dagita atanod mo. Ay, bakman dito'y. Wen taad da ijay paradaan. Mangantayo ka rin ang kain. Kanya pailan oras. Manganan, tadat panunot, ma'am. Apay nga rin na pinayaban na. Damagaklakan ka no puno ginadamag ni Antime. Diyon kaya ti agrunda? Ay, nadamag gaya mo ni Antay. Apay, diyo kaya ti agrunda? Nadagaya malalya. Alalya? Idi dayta. Mamati ak idi. Nakita ka mismo di tawiting si Jay alalya. Nakapuraw. Nakapuraw ng alalya? Alalya dahi Jay angkal. Oh. Nakabutbuteng tirupa na. Dayta lang, diyon kaya ti agrunda. Usan na kaya tagiti kakadwak ti agrunda angkal. Mabuteng da. Uray sakmutin na. Mabuteng akmutin. Kunak no naturid ka. No alalya. Mabuteng nga. Uray ananuan da. Diyak kaya ti agrunda. Ikatin nyo pa yan Jay alalya Jay waiting sign. Damagak man lang kan kakagawad. Ada ka di alalya aya, ijay waiting shed. Alalya? Di ta waiting shed ka nung nga ti ayan na. Ne, itala ang amadamag ko dayta Ay, ada ka no nakita ni Kwaraw, nakapuraw. Ay isumat lagayam nga agdindinamag. Asaanan akayat dakwarog ti agronda. Ay, problema nga ron ita. Apay kuma ako nam adakkel a problemam dayta kapitan. Ket adda kamot nga agronda. Ha? Siyak ti agrunda? Ket kadwaam dagiti tanod mo ang agronda kapitan. Na, Tano dagiti padak akagawad di kunam ay basta krot dapay dagijay ngem dagiti tanod. Antay, nganya ti pampanunutin ni Uncle Kao. Ay, jakman amo. Itay pa'y asaan amatagtagare. Damaga ka sa. Ay katwen damagam. Sige. Uncle. Uncle Intay. ay di nakman singain. Ha? Busy ak nagpampanunok. Anya nga minaya ti pampanunutan. Di ko nang maalalya di ta waiting shed. Ay, unang Uncle. Talagang hadal-alya di ta waiting side. Adun apadak at tricycle driver ti nakakita. Ay, jak mamati aging ga jak makita. No kaya't mau. Di mapan mo kitaan intun rabe. Apay nga raman nak. No talaga naturad ka. Siyak. No naturad ak talaga. Sige. Ipanaknak mo ti kinaturad mau, Uncle. Maray, nalabsam ka di day ta waiting shed idiin may ka dito'y tersinak. Hawen tatalagamot amalabsak. Tinalyaw mo ka day. Ada ka din nakitam nga alalya. Ay na mare, jak lakabutang ti alalya. Isu mati ibagbaga dagiti tanod. Muwen, dayta kanu ti rason, no apay asaanan akayat dakwarog ti agronda. Ay siya, kabutang kaon ang lumabas di ta waiting shed. Mamati kamot iti alalya. Saan mamati iday? Ngam ita mamati akaon. Ay na mare, saan mo pa'y nakita? Mamati kan? Nakita mo't nga tandamari tuyang kan kabadong ti alalya di ta waiting shed. Nakita da siguro Tanay, asidag iti balay da dahi tawiting shade. Kanahayon da siguro ang makita anya. Kabuteng da nga taday jay nga alalya nga ibagbagada. Awan mo't may istorya kanyak ni Mari tuyang. Amangan mo't nupilpil yan dahi ta nga alalya ti pagpakpakitaan da. Aywan anya. Kat kadagiti laeng tano ti pagpakpakitaan da. Ay, no agpakita kanyak dahi ta nga alalya. Ay,
Ag-selfie kami. Taipost ko adagaw, maray. Ay, anyan. Ay. Kapaya kita-kitaan nakakasta. Sip-siputan ka. Tama nga nurumwar ka manag. Kahit mapanak sumak daw. Sumipngatan, mapan ka sumakdaw. Kaya yung ipaginaw mo itong bigat. Ha? Sigurado am asumakdo ka ba daw? Ang mga nusabalin tumanang tipapanam. Mangrikap ka ka din, Maray. Una ka na, Rabiain. Agawid ka magtaon, Maray. Urayag pa'y ni badung ko. Napanan na aya, Kuna na amapan sumakdo. Ngam aging gay takat-awan pa'y. jakmot na siputan anapan dita pagsaksak Sabalin samot tinapanan na. Ay, kastang arod, Maray. Tila'y pampambar ng aramiden na ang amsanan ng sublay. Ti question, Maray, no sa dinaw ti papapanan na. Day tangarod. Ngamain, nabartek no kasta sumangpel. Ay no kasta, mapan makin inom. Day tangarod tijak kayat. Sa paisan akayat ni Kapitan nga dagwalang-walang anabartek iti rabi ay. Day tati bagbagakin ni badung ko, Maray. Agunget adi Kapitan, iso nga rod apagronrondaan na dagiti tanod na. Ay, kababain launa yun kin ni Kapitan. No makita na ni badung ko anabartek. Sigurado amakangag ni badong mo akin ni Kapitan. Nala, mangrikap ka nga rudan, Maray. Tagawid akaon. Urayak laangan ni badong ijebalay may. Kita amaray. Agan-anad ka. Ang mga nuagpakita kan ka di alalya di tawiting shade. Adaya mag. Ada ka numag. Kano nagpakita ka dagiti tanod. Kaaruba may day taawiting shade. Ang pulos, asaan nga agpakpakita kanyak day ta ibagbagam nga alalya. Pilpilyin nad samot nga min ti pagpakpakitaan na. Grunda kami kini Uncle ko itarabi ay antay. Ay kat nasaya at ano kasta. Mapanmiman kita ang jay alalya jay waiting shade. Kahit ayan nga rod niya ang kalmaw. Agsagana ka no pay. Taan niya kumati sagana na. Jaka mo Nagbayag matin nga paiso ni Uncle. Ay, intan ko raw. Ah. Nakasagada ako. Na, anya day ta igamaw. Ay, buludak pala dahito may sa balunat mo. Pagan anwam iti day ta. Ang balunat ko iji alalya iji waiting sheet, Ha? Na, At tanarmas ta Uncle. Intang harudan. Rabiin. Ketuan may. Rabi talaga. Mangmanging mo dahi jay Uncle. Taon lati aso na jay. Una butang mo. Apa yang ngarut nga ka di tamalikot ha? Sarsarunduan ka nga ron. Uncle, asidagtan di tawiting shade. Asin na taya. Abay, di mo makita. Nakakidemak. Sumot lang kaya man nakakapot ka iti abagak. Ibagam kanyak no makitam dyan alya. Apay nga duha tamang kita Ada ka din makitam. Uncle! Apay ko, anyan nakitam. Antan di alalya di tawiting shade. Hindi nakpag-nervyusin. Nakapuraw. Anyan di langan na. Ada ka di mata na. Agong na. Saka na. Uncle, tumaray ta! Hindi na, ibati ko rin! Talagang dalan niya. Iso at tumaray sa kwaro. Nasaya at tanagawid kan ba daw? Di ka kay agyaman, tanalagip ko pa tinagawid. Kunam amapan kala sumakdaw. Sa bali mo kayam tinapanam. Napanak lang nakikaruba. Pas lamig king ka, lumapan ka makikaruba ka nagiti ko kumarem. Ha? Kasano no makita da kadagiti tanod anabartek nga gwalang-walang itirabay. Man ano kumangay? Kaya't mau nga ungtan na ka ni Kapitan. Pagsasawan na ka. Kaya't mau, Nya. Siyak, pagsasawan na. Ay sos, di mo ikatakatawa si Kabadong. Tasaan nga ang angaw day tao Kung tanaki din, kino kabuting dak. Makita da lang, itarayan da kadagusin na. Na naglastob kan. Si Kaki Dain titarayan ni Kapitan. Ha?
Kat, kasanungay, inteng. Ah, Agronda kayo pa'y lakadi kadakwarog inton rabi eh. ay kwa, saan nan? Ni kwarog langan. Ha? Apay ngay asak lang. Apay adi mo kadwaan ni kwarog. Ay, jay kwa. Ay, atay. Agsakitak sa intong rabiin. Iso ajak mabalin ti rumwar. Nagkunakan ka. Ah, Saan mo ta mabalin asak lang ti agrunda, angkay? Kaduaan da. ay, agsakitak. Ay saan ka nga agsakit? Na, Ay, ipilit mo kit din kat nakasarsaran ta kamay. agpakitan tumanan ka na kami di al-alya ijiwiting sin. Anya nga ti serbiday tabalunot ko abinulod mo. No di mo usaran. Una niya. Marik na nga tayo, ti al-alya day tabalunit mo, angkay. Agbati akong dito paradaan niya. Dapay ngagbati ka. Sikati mapan ijiwiting sin. Madamot day tabalunit ni anting aramas mo. Mabutang kakit day. Saan nakamabutang kunak mananday. Intang harutin ano, saan ka mabutang? Sige man. Ipanagnakuha sa anak atakro. Talaga hamot nga minasan ka atakraut. Kat no si kati katuturitan na kapitan. Siyak ti katuturadan na kapitan. Siyak ti katuturadan. Hop, hop. Angkay, asidigtan itiwiting shade. Basta siyak ti katuturadan na kapitan. Ano na jay kwarog? Jay alalya angkay. Nakatakder man hindi tawiting shade now. Ay, nangatiyarabi din ta. Ito paraitan na. Ano na jay kwarog? Jay alalya angkay. Nakatakder man hindi tawiting shade now. Anya pa lang ti rami din ta. Tumaraitan na. Ikarkaro na taabot-bot nga nang kail. Santa pa ato maray. Ay, agbati ka. No siyak tumarayak na. Ay, day tabalunit mo ang kail. Ingkan ipang urkan ko na. Ay, wunan niya. Sikat ti kapitan. Rumba nga sikat ti natunay. Ingkan ang kail. Ay, sige, saan nakatakrot? Naturidak. Saan mabalin abot-bot ng ti kapitan? Ni tatabadong ti alalya. Si kagayam ti al-alya. Siya mo talaga. Sige ang kail. Balon na tayo. Taplag na ka. Insublimot lang jay balunat ka, intay. Win. Mayat gam jay balunat mau. Kabutang ti al-alya. Day jay gayam akong parim abadong jay alalya. Mahilig arumwan iti rabi. But-but nga na dagiti tanaw. Tapno di dasitaan. Kat, kinasarita. Kinasarita kano but-but nga na pa'y dagiti tanaw. Kat tiliwan ti pulis. Ay unay kat day jay akong parim maun. Ang kail. Agrunda tayo kadimanan itong rabay. Da kayo mutay na. Tawan mo't al-alyam. Sabagay. Mabutingan ni tatabadong amang but-butang kada kamay. No rami din na pa'y. I-report yung kanya. Basta tinaturod, Kapitan. Awan kabutang na, uray kumpari na amang limlimo nga alalya. Ala sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo Ken iti direksyon, VJ Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.